Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasurang magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan moingon. Manungas kita sa bukid sa Ginoo. Ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan. Ug ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sa ilang pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako, nagiinan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, nagiinan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Naglipay ako,
Diyos, mag-ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako, naringnan ako nila. Magdadura kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, naringnan ako nila. Magdadura kita sa balay sa Ginoo. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang kanahon nga angay kamong magmata, kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ka sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isadikway ta ang mga buhat nga iya sa kanipni ug isulod ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa hilabihang paghudyaka o paghubog-hubog ni sa pakighilawas o sa kalawayan ni sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua isulob ang Ginoong Hesukristo ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa lawasnong kaibo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunok, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunok miabot o mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Usa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw kayod siya ug dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Usa kamo usab kinahanglan na mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
may buntag ninyo tanan. So karon kulangan ni Busa, wala diri ang among team moderator. Ang atong team moderator siya man ang Episcopal Vicar din sa atong distrito, no? Unya, ang tanang mga Episcopal Vicars karon tuwa sa syudad. Ipa-appeal sila sa anti-corruption na kalihukan karon. Simultaneous ni Dennis, tibok na ito, no? Simultaneous ni siya. So, ang tanan ko ang ito nga ito. Daghang tao kami sa syudad, no? So, tumulining atong awag ka na Archbishop Abitoy, no? Mulining ni, karon po, ng adlaw, mo pas man sa misa mong mangyan nga pagwali, sumala sa tradisyon, mawali ang pari mo. Pero karon nagoy na ihatay sa Bishop Oy nga iyan ni mensahe na mo'y basahon panahon sa mga misa karon. Gining una Domingo sa Advento. Mana nakalikay mo sa wali ron. So, amo niya mensahe ay ito na mibubasa ni no? Opisyal nga kamalandong, opisyal nga pagbukas sa Sinduhanong Panaw Paingon sa 2034, Centenaryo sa Archdiocese sa Sugbo, unang Domingo sa Advento. Mga igsoon kung kabalihan, mga religyoso o hinigugma mga laicos sa Archdiocese sa Sugbo, o sa binikang kasaysayan ng adlaw, atong pag-asugyan karon ang siyang katuig na suluhanon nga pagpanaw padulong sa centenaryo sa pagkamugna sa Sugbo isip Archdiocese. That was 1934 until hangtod karon karon mabot 2034, 100 years na. Bulakaw kita nga managutan usa ka simbahan, usa ka katawhan nga puno sa paglaom, ubos sa tema Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as a church, fully alive. Muna itong timas ni Sinabot at 2034. Ang Advento maong labing mga panahon sa pagsugod sa minimawang panaw. Ang Advento maong paglakaw, mapaabot, paglahom, pagpangandam. Buhat ko na ito piningkanan karon, dili maginuskara, kundi magiusa. Sa unang pagbasa, Isaiah 2:1-5, Yulag mo ni Propeta Isaias ang usa katalanaon sa katawhan na mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaliyang katawhan, nagkadaliyang kasaysayan, nagkadaliyang pinulungan. Apan nagkuyog sa mga tao tungod kay ang Dios nagkasi kanila mamahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality. Kini ang atong bilantaw nga mahimong sama ang Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyang katuig, pag-uban kita sa pagtungas. Ang mga pari, uban sa ilang katawhan. Ang mga reliyoso, uban sa ilang komunidad. Ang mga pamilya, uban sa ilang mga pamilya. Ang kabatanunan, uban sa mga idaran. Ang mga dunahan o mga kabus. Ang syudad o kabukiran. Ang kaislahan o ang minyan. Sa Isaiah sa ingon, pumalik mo, manglakaw kita diya sa kahayag sa Ginoo. Ang atong sinduhan nga panaw, dili paglakaw sa kamit-ngit, o dili paglakaw sa kahayag sa Diyos. Masaligon kita na dili mawala, bisya kung dili pa nato pakita ang pinitibok nga kagyanan, tungkol kay na ang Diyos na mugiya ka nato. Ang na niyabot nga, ngangay kamong magmata, matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ang Advento, pag magpukaw nato, ang siniduhan nga pagpanaw, magpukaw nato. Ang mga pinanglan sa katawhan, labi na sa mga kabus, sa mga survivors sa kalanman, o sa mga biktima sa korupsyon, pinanglan, makapagmataw sa kanato. Tinaw misahin San Pablo, pagmata, isalikway ang mga buhat sa kamit-ngit, ang kamit-ngit sa kawalay grana, pagkabahin-bahin, clericalismo, korupsyon, chismis, garbo, o kawalay aksyon. Dili kita makapanaw isip simbahan nga buhi kung makikatulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Advento mao, ang tawag sa atong sentinerong panaw, pag kinabuhi, ingon o mga anak sa kaya. Sa Ebanghelyo, mingon si Jesus, pagpabinantayon ka mo, kaya wala ka mo mas kayo kung kanus ang wantiyang Ginoo. Gitawag kita niya, dili aron hadlukon sa umabot. Gitawag kita niya, aron pandamon.
Ang mga tao sa panahon ni Noe, walang makasabot sa mga nakikita po. Walang mangandam o walang magsagat. Kita din sa Diyos sa suko, dili ang may sama nila. Kung gusto na ito makabot sa sentenaryo, ingog simbahang buhi kayo, ikinanglan magmatngon kita. May mata sa tingog sa kabos, may mata sa gulo sa kinayahan o kalikutan, may mata batok sa korupsyon na nakapaalawod sa katawhan, may mata sa kabatanunan na nangita o kahulugan, may mata sa mga pamilya na napiki o naghantos, may mata sa mga pari naninginaglag suporta o pakikugan, may mata sa mga tao na nakahintan o nasa likwad. Ang nagpulog na simbahan, dili mahimo sinaduhanon na simbahan. Pagmata na kita kung magpuyog sa paglakaw, sunod ng Kristo Jesus. Nalipay ako, naging na ako nila, mangat ko na kita sa balay Ginoo. Ang salmo ning tinubuha, Psalm 122, dili lang sa usa ka tubag, kundi mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Sa atong pagpanaw, padulong sa 2034, paglakaw kita uban ang kalipay, dili hadlok. Uban ang paglaom, dili magduha. Uban ang panagiusa, dili ang panaggamit. Manglakaw kita, kini ang sinodality. Nga malipayon, kini ang simbahan nga buhi. Ngadto sa balay sa Ginoo, kini ang atong tumong. Ang sa man gyud ay ang hulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahan tinuod nga buhi mao ang simbahan nga maminaw pag-ayo sa espiritu o sa usa. Labi nga sa mga kuyang, samaran o sa mga dili may lungan. Paglakaw nga may mapausanon, dili ibabaw sa katawan, dili likod sa katawan, kundi uban kanila. Mo serbisyo nga tinuray, labi na karon nga naguba ang kinayahan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon o grabe na korupsyon. Mahimo kamaguhan nga maisugod sa pagdumala, sa panudangan, sa transparency o sa pastoral ng mga prioridad. Magsangyaw ng malipayon, ingon sa misyonerong kadasig ni San Pedro Calungsod o Halangdong, Teofilo Camomot. May kung nga umutahod sa kinayahan o kalikupan, kaya simbahan nga buhi na nalipod sa Diyos nung dasa sa kabuatan. O kalikon sa kayusahan, alis sa mga kaparihan, religyoso, laiko, pamilya, kabatanunan o komunidad. Mga isuon, kini ang atong kapanahunan, kini ang atong kaapuhan. Niadtong 1934, ngayon mo kitang Archdiocese. Ngayong 2025, magsupit kita sa panaw padulong sa ikakatusan na kasumbaran sa iyang pagkamugna. Ang pagi sa itong pagpuyo sa musunod na siyang katuig, maoy maghulma sa Archdiocese sa Sugbo na may panulundon sa atong mga kabataan. Kini ang tawag sa Diyos. Kini ang misyon sa Archdiocese sa Sugbo. Kini ang atong kiniusang pagpanaw. Sa galapusan, mao kini ang atong hiniusa nga paghampo alang sa mga sinuldanhong panaw. Paghampo kini. Ginoong Jesus, sa pagsugod ni siniluhanong panaw, kadulong sa mong sentenaryo, maglingin ang mga sinuldanungan aron maminaw. Maglingin ang mga mata aron makita. Maglingin ang mga kasing-kasing aron may gugma. Maglingin ang mga kamot aron mga lagad. Himuha kaming usa ka simbahang puno sa kinabuhi. Simbahan ng mapausanon, magtuon sa pagtuo, papasalamaton o magsaulong sa pagtuo, o may gugmaon na magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, diyahi kami. Santa Maria Virgen sa Guadalupe, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Halangdong, Teofilo Camomot, ubani kami sa kanunay. Amen. Pinirmahan, Alberto Isoy, Arsobispo sa Sugbo. Mo niya ang iyang mensahe, no? Ngayang ipabasa sa inyong panahon sa mga misa. No, mo niya, no, kita, mag-out ka na, sinodality and focus ka lang sa simbahan. Mo niya isulta ka kay Pope Francis, no? Sinodality, may kalabutan din sa itong unity. Magkaiusan. Nabi na karong doon na business, no? This is importante kayo magkaiusan din katanunay, no? Ano man, di na makabago pagbalik.
kung panahon sa mga katalagman, mag-divided equal. Yung panahon kami mo karoon na united we stand. Huwag na ito, huwag na. Kanang unity na ito, kabarog na pagbalik as part of being a sinod of church. No, kapahin nga sa tabaka sa sisunod sa synodality. O, tanan yun, tanan. No? Matog-matog, kanang-atog as we sign here as Bishop Oy, tanan main goal. Pari, laiko, tanan. Religious, no? Tanan tao. Kaya kita tanan sa pupunta sa simbahan, kabahin mo kita sa lawas ng gusto sa pagkakas. No, yan, nilot ng tanan, isip mga Kristohanon, mga na may so, yung sa nini, muna yung mga niya upay kutas corruption, o tungtual ron, nandihukan doon sa syudad ko, muna yung tapo kayukan doon nato. No, magyukan doon nato. Ngayon, mingon kayo, no, ang ating enforcement, kung enforce ka, asa mga sugod na bausakan, ana sa ako, no? Sugod sa ako, kung sugod ka nga, dito, kita mo yun, bako ilabot, appeal ka, mangilabot ka, di mangilabot na to, then, nalihog ka, nabahin, manihog ka, kabahin sa mga plano, nalihog ka na itong mga pagkabot, gabi na sa Singapore ka, 20 years ago. So, inawag pa ulit.